Kung mapiliin ko ma'am, unsa man? Ipagawas or pasulod? Depende sa sitwasyon. Depende. Like, unsa nga sitwasyon ma'am? Ang saman. Depende sa ikaw may mapasunod og patuwas. Sige, ang ako pangutan na, miss. Okay kay ug kamong duha mo'y papilion unsa may gusto ninyo? Dako or gamay? Dako. Oh, ano dako man, miss? Wala lang. Wala lang. Ano, di juga ka nagamay? Dili. Nakasuya na kagdako. Gago! Una nga pangutana nga di ko katubag. Di ka katubag? Dili. Anong di ba ka nagamay? Kay gamay mo. Gagamay, ganahan juga dako. Red flag ka sa gamay. Nakatry ka gamay. Wala. Papa. Wala. So, bati, di ka ganagamay yun. Ang standard yun mo, dako. Dako jud mo ganahan. Dako jud ihang ganahan. So, ikaw, miss, dako or gamay? Dako. Dako. Anong dako man, miss? Wala lang. Wala lang. Anong ganaham juga dako? Wala lang. Nakatry na kag dako? Wala pa? Wala pa? Anong di mo ka ganagamay? Wala lang. Wala. Dili mo masulti. So mga dagko nga pakigugma ang gihatag sa inyong mga pares di ay. Magaling kang kupal ka. Dagko nga pakigugma. So nakasuy na mo dagko di ay. Dagko nga pakigugma. So thank you. Ako pa pangutan na sir. Unsay piliun mo sir? Bugdo o lupya? Ha? Bugdo o lupya? Bugdo? Anong bugdo man sir? Sakto. Humulkuan ba? Unang humuk ba? Humok-humok. Ya maura gid sir sa lupyak di sir, di ka. Lubyak? Isod kayo, lawom kayo? Mabuko ka sir. Maura gito. Ya kare ari tang sir no, balintanin sir. Sir unsay piliun mo? Tilaan or supsupon? Tilaan. Nganong tilaan man sir? Kay lami ka para ice cream. Ari di sa supsupon di sir. Mama or goro. Nagoro. Ya, maura gito sir. Wala rin gilain ni katubag. Wala na Wala ikaw. Sir, kinsa mo jik usog mangot? Lalaki or babae? Babae. Babae nga ng babae mo, sir. Kay kan mo sila. Od gan, sir. Nakasuway na rin kagikuot, sir. Kusugay na kadaghan. Kaghan. Diyan kagikuot, sir. Dire ay sa ubos. Diyan nga ba, sir? Dire sa ubos. Sa ubos. Isa may nagikuot, sir. Ang akong pares. Ay mo, pares. Babae, jud. Babae. Ikaw, ma'am, di mo ipagtanggol mo ang kuha na to, ma'am, kaniyang dignidad nga. Ikaw mo jud kunoy kusog manguot, ang babae mo jud kunoy kusog manguot. Ikaw saan? Ang lalaki sa diay. Sure, siya judoy. Siya, ang lalaki may kusog manguot, ma'am. Ako so kayo. Ano siya, babae kunoy kusog manguot. Basing gadungan mi ato. Basi kadungan mo. Pero sa imo, laki kay kusog manguot. Kusog yung ngot Ay, lagi. kasuway na rin kagikuot. Kasuway na. Di, lapit. Di ka napit nagikot. Kapila ka nakutan, ma'am. Kapilang gutan sa usa ka adlaw mag. Kausa lang eh. Kausa lang ito bag. Kausa ito bag. So, gikumot yun na. Gikumot niya, gikot. Gikomot nga gikot. Gago! So, maara din mo tubag, ma'am. Oh, ara to. So, wag gini ka, kasulay, babae gini. Babae. Babae gini siya. Kaya lang may una maganahan gud. Sila una maganahan. Vic. So, katigi mong duha kay siya. Ikaw mo kusog manguot, pero ikaw, siya may kusog manguot niya. Kama, pagbalik mo doon kasi daog niyo doon. Ako daw. Kasi daog kay ano, babae ko siguro kusog manguot, no? Takuta ko nako. Wala na mo, para na sa inyo. So akong pangutan na, unsa may piliun nimo ma'am? Dako o gamay? Dako. Nganong dako man ma'am? Lami ang dako. Kay Lami ang dako. unsa kalami ma'am? Kanang unsay Sabi kalami sir, mutugaok. Ano ba di dako kayo mutagaon? Musiga atong mata sa dako. Musiga. Oh. Musiga ang mata sa kanako. Oh, musiga mata sa dako. Manang lami jud ang dako. Ya, wala lagi kay lain ni ka tubagan ang dako. Sa gamay di ka ganahan. Ang gamay kay mura ta kigwahon ana. Imo pasabot di nga murag musud siya nga murag kigwa ana. Okay, ari na punta ni ma'am di ay. Unsa may imong piliun ma'am? Ipasulod o ipagawas? Ipasulod, sir. Ano ipasulod man? Kay lami, yun ang sulod.
Unsa may klase nga kalami gyud? Kanang lami nga mo tiurok akong kalimutaw. Ay, sana all. Unsa ba ma'am? Sa kuan day ma'am. Ipagawas day ma'am. Nganong di magaganahan? Di jud ko ganahan na magawas kay sayang kayo. Ay, unsa may sayang ma'am? Sayang kay Unsay sayang ma'am? Uy. sayang gyud kaayo ang liwat. Gago! Mao day guys. Sayang ko nung liwat ginos mao day hindi siya ganahan si gawas, okay? Ako pangutana, kinsay kusog manguot, babae or lalaki? Babae. Nganong babae man sir? Sila hilig yun sila manguot, sir. Kita mo yun. Ikaw ma'am, kisa may kusog manguot ma'am, babae or lalaki? Laki jud sir. Anong lalaki mo? Ma'am. Kay mama man sugod mo maguna-una jud sir. Ay, unsay klase nga maguna-una ma'am? Mabaya nagkuot sir. Kung papiliin ko ma'am, unsa man? Ipagawas or pasulod? Depende sa sitwasyon. Depende. Like, unsa nga sitwasyon ma'am? Ang sabi na. Depende sa ano ikaw may mapasulod og patuwas. Dili man ako ikaw man na katubag. Ikaw sir, kisa unsa may papiliin mo sir? Para na ko, sir, ipasulod. Nga naman sir. Pero pangutana sa kami sir, pangutana sir. Sige, unsa man? Unsa man ang ipasulod? Daghan naman type sa Yeah. Daghan man type sa ipasulod. Like ipasulod na to baron ang kuan kanang pinaduot nga gugma gid ba? Di ba? Okay, ya mawar to. Okay, ya, salamat kaninyo. Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay. Gumalaw.